The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Blessed is the man that endureth temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Casting all your care upon him, for he careth for you. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Una, kinahanglan atong limpyuhan ang atong tanlag, ang atong kalag, kung napakitay gihambin dihang nga mga sala. Sala nga atong nahimo so kaganiyang pagmata nato ang tunay gayuna, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid, hinganlan ngadto sa tuwangan sa Dios. Ginamit ang prinsipyo diha sa 1 Juan 1:9. Ang gitawag sa in English og recovery technique, ang atong pagbalik ngadto sa pagkikambitay sa Dios. Pinaagi sa pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Dili kita mapunan kung doon na pa kita mga sala atong gitinir diha sa atong kalag. Busa ang Dios nagamando nga, well, it's not really a mando, kundi iya kining tugon nga gikinahanglan natong buhaton sa di pa kita magtuon siyang pulong. Kaya aron makatudlo ang Espiritu Santo nga mong magtutudlo sa kamaturan. So, 1 John 1:9 says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo na si mong kinabuhi, dapit ka, nga imong gamiton ka na imong kaugalingong kaubuton, your free will, sa paghimog desisyon sa pagtuo diha sa mando sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, kung andam ka na, let us pray sa hilom. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga higayon, nga imo kaming idala dinhi. Salamat o Dios, inaot nga imo kaming lamdagan og ipatinaw pagdugang imong kamatuoran niining adlaw. Pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kanamo ug tangtang nga mga babag nga sa mga nauna aron kami
tutok makapunting lamang sa mga gatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala ug mga igsoon diha ni Kristo. Niyan sa kita sa atong panag-uban, sa atong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Og magpasalamat una kita sa Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi ang tud ni higayuna. Gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, skill pa kita atong lawas, lanti pa nga atong pangisip, busa kini grasya. Kay ang grasya mo ang policy sa Dios. Nagalihok sa atong kinabuhi. Dili kita takos ni, we don't deserve, we don't earn, we do not work for it. Apan ang Dios matinumanon gayod sa iyang pagsangkap sa atong gikinahanglan busa nining adlaw. Kung andam ka na, magpadayon kita sa atong paghisgot, niini pa man kita sa atong topic nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Og daghan pa kayo kining mga points of doctrine nga atong pagatukion. Og ikaw kung na kay kahangawa o gibugaton nga makakaton kapag dugang kamaturan diha sa pulong sa Dios, then this is it. You are just in the right place at the right time. Gikinahanglan nga na kay right attitude aron ikaw makakaton. Ang yawi ra gyud ni mao nga kung ikaw dili pa magtotoo, wala pang kaluwasan diha kanimo, just have an open mind nga magbaton ka niya ng bukas nga pangunahuna. Kay kung sirado gani mo una, dili makatudlo ang Espiritu Santo sa iyang kamaturan. You see? Have an open mind and maintain that humility, ang imong pagkamapaubsanon. Kay ang kinalisdang mga tao nga pagatudloan mo kadtong mga mapahitason. You see? Arrogant people are the hardest group of people to teach, right? They are not teachable. Musa, I hope dili ka appeal niya ng mga hugpong nga naay pagkamapausanon, pagkarugante nga ilang pagtuo nga sila mas labaw pa sa uban o sa diha nga sila maminaw sa pulong sa Dios, mayon sila ga. Di kumutuon na kay sila mapahintason man, they would deem themselves as knowledgeable more than the one teaching or unsa. That means wala sila pagkamapaubsanon. Kay mo man lagi kini ang yawi. The key to be teachable is to be humble. Have and maintain that humility. Okay? So much with that. Padayon kita sa atong tunanan, the Doctrine of Sin. Ato na manggihisgutan ang pipila ka mga doktrina, points of doctrine ini. Unsa katutong sala? What is sin? Sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Kay kitang tanan mga makasasala man, huwag na exempted niini. Na-appeal ta niini sa gisulti sa Roma 3:23b nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Unsa ning prinsipyo nini? Disobedience. Kung kita makasala, kita nagasupak sa kabubuton sa Dios sa iyang kinaiya. Kaya ang pagpakasala is coming short of the glory of God. When we disobey God, that is sin. Alright? O ang Dios naibaw na simultaneously, naibawaan niyang tanang matag usa ka sala that would ever be committed by every member of the human race. Naibawaan na sa Dios ang tanang mga sala nga himuon sa tanang tao. So wa pa ang tanan, wa pa ang kalibutan, wa pa gyud tanan. In eternity past, naibawaan na sa Dios. O ngano man nga kinahanglan mga mibawaan ng Dios ang mga sala. Tungod kay this is what the Lord Jesus Christ did at the cross. Paghukom sa tanang mga sala. O
Kining maong prinsipyo, mao ni nahitabo dito sa cross. So what is the solution to sin? It is the cross. Ang cross, ang gikamatyan ni Ginoong Jesucristo. O sayo na kita sa daang pakigsaad in the Old Testament, the believers made a sacrifice to solve sin. Apan karon, di na. Sacrifice is not necessary. It is faith alone in Christ alone. Mara gyud. Okay. Okay, nagatuman mata sa prinsipyo, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. So, well, you may say, I just be good to be approved by God. Kinahanglan na lang, magbinuutan lang, watay kontra, kanang matinumanon lang sa mga balaod sa gobyerno, watay kanang gikabingkil nga tao, maayo lang ta sa tanan, wa ko man napaw, wa ko mag kanang nikas, all of this, okay naman tingali na, maprubahan lagi ta sa Dios. Question, where do you base your good? Kung mo na imong basihan nga, magbinutan, where do you base your good? Asa man mo basiha? Is your good really good enough? Okay? Only God's good is the right basis. It's not yours. It's not man's good. Kaya nga itong good, filthy rags sa tubangan sa Diyos. Kinahanglan kanang we should be attuned, be in sync with God's timing, or attuned to His integrity. Nga ang iyang integrity nagagibasihan kinis tulo ka na nalangkob nga tulo ka mga kinaya sa Dios: perfect righteousness, perfect justice, ug perfect love. This is what the integrity of God means. Okay? So, balik sa prinsipyo, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. O, besides, ang episode 2:8-9 nagaingon, we are saved by grace through faith. Pinagis pagtuo. This is not of ourselves. Dili niya itong paningkamutan. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Na. So, mo na, ang mga punto nga itong, by the way, ato na lang i-recall usab katong tulo ka matang sa mga sala. Okay. By the way, unsa tong biblical term sa kining Doctrine of Sin? Hamartiology. Hamartiology, gikan kini sa root word nga hamartia. Ang hamartia sa English is sin. Grigo ka na nga pulong hamartia. Okay? Natulog ka klaseng mga sala: imputed sin, inherent sin, o personal sin. Okay? Imputed sin, kadtong gipasangil na nato, napahiran kita na unong ta napanunod nato ang sala ni Adam's original sin. Imputed sin, mao kanay gisgutan. Imputed sin kadtong Adam's original sin. Ug ang ikaduha nga inherent sin, built-in na kana, nga naa na sa tibuok, tanang silda sa atong kalawasan, tanang tao, ha? Why exempted? Ang tanang tao nga may mugso ng kalibutan na kana niya, ning tapot na diha na sword niya, built-in. Kining gitawag na to old sin nature. Okay? Ang karaang tao, ano na to? That's the other name. Built-in, old sin nature. O ang personal sin. Now, personal sin is the manifestation of the old sin nature. Kaya mo na nga ang formula, mitunga ang formula, how man, unsaon sa tao nga siya makondenar o mahukman. Okay? How is man judged or condemned? Morning formula. AOS, Adam's original sin, plus OSN, ang kaning kinaiyang mga sasala, equals unsa?
equals unsa? Spiritually dead. Okay? Mo na ang tulo nga mga major sins nga itong gisgutan: imputed sin, inherent sin, personal sin. Kining personal sin mo lagi ni manifestation na kanang gawas na gikan sa atong old sin, atong kinaiya nga makasasala. O kining personal sin lagi dunay duha ka matang, kini sin of omission ug sin of commission. Okay? So mao na ang tao is born spiritually dead although he is physically alive. Mao nang nining kalibutan na labihan daghanang mga tao nga naglakaw-lakaw, nagbiyahe, okay? Naga-function sa atong human activities. Ginamit ang human faculties. Ginhawa pa ta, askil pa ta, maayo taglawas, physically alive, apan spiritually dead. Kun wala ka pa'y kaluwasan. Kaya ang tanan lagi nga mahimugso ning kalibutan na declared or automatically declared physically alive but spiritually dead. Unsa may pasabot sa spiritual death? That's only a term which means total separation from God. Samtang ginapagayo, ha? Ayaw pag do not misinterpret nga mo yung tag-spiritual death nga ang espiritu mamatay. Dili na. That is kanang sayop. Dili mamatay ang espiritu. Why espiritu mamatay? So kanang spiritual death, wa na pasabot nga namatay ang espiritu. Dili. Spiritual death means spiritual death means total separation from God. Hingpit nga pagkahimulag gikan sa Dios. Ang tao, that is ang atong gihisgutan. Ang tao hingpit nga nahimulag sa Dios. Why? Labot ang Dios nila. Kaya nga naman, nahug man sila nining tanan. Ang kanang formula. Noon sa aman, pag iskapo nimo niya ng formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Okay? So, mo na agi kinig review gihapon. Okay? Mo na nga sa atong paminaw kay every now and then ning atong Bible study through the YouTube, we will be talking about the basic things and the advanced things, points of doctrine. Onya, mo na nga kung ikaw masipyat sa kaadlaw mo, you miss one of our sessions, then maglisod na po kag sumpay. Mo na nga kini, it is a series, sumpay-sumpay series ni atong Bible study. Ayaw gyud si piyata. Mo na nga dupot gyud, ha, kay kini na ang panahon nga sinilsilay na. Okay? Sinilsilay. Let the Word of God sink in. Nga mahimo na gyud nga bahin sa imong kalag. It goes down into the inner sanctum of your soul. Kaya kini na ang panahon. Kamay na lang ang mga hibilin. We are in the last days. Of course, mo nang tugon sa Dios, mando niya pahimangno, redeem the time because the days are evil. Nagkasamot kadautan. Naibaw naman ka. Saksi magitang tanan. Tanaw to sa mga balita, diya sa TV, diya sa minaw sa radio, sa tanan nga mga social media. All these things, nagkaguliyang na gyud, nagkagrabe na, kahimtang sa kalibutan. Global. There is global crisis. Kini, mga timailan man eh. Of course, ang rapture, which is the next number of God's prophetic timetable, matud pa sa kapastor, the next number of God's prophetic timetable is the rapture. Kung ang rapture kanang why mga signs, waman.
sabta niya karon pa ta makahisgot niini nga the rapture has no signs. Why mga kanang timailhan o ilhanan? Wala. There are no signs. There are no signs. Only unsa the second coming. Na unsa may muna? Second coming o the rapture? Rapture may muna. Unya kay karon kay makita naman nato ang mga unsa, mga ilhanan, mga signs. That means mas duol na ang rapture kaysa second coming. Kung ano yung mga signs, kaya ang signs, this is only true to the second coming of our Lord Jesus Christ. Ang rapture, mauni, ang the most awaited event natong mga magtotoo. Kinatrilingan na, the most kanang ingnon ta kulba hinam nga hitabo kay kuhaon naman ta sa Dios dinhi sa kalibutan. Iya natang unsa iiway, iya natang iiway sa pag kanang hiagom niya ng 7 ka tuig, literal years, 7 literal years nga kinapaitan, kinagrabihan, kanang makaluluoy, kinagrabihan, kinapaitan, kinangilngigan nga panahon nga masukad wa pa mahitabo. That's the 7-year tribulation period nga mo kanang banos dayon, puli dayon human kitang mga magtotoo sa kahon. Once we raptured, unsa may pasabot ang rapture? Ang rapture gikan mo na sa Latin word rapire. Okay? Rapire means nabitaw nila gikuha sa in English ang rape. Unsa man ang imong picture sa rape, di ba? Kanang lagnuton ka, puwersa, di puwersa. Mao na may tabo. Once nga kitang mga magtotoo sakgaw na sa Dios, sakgaw na kita, iiway na ta gikan sa 7 ka tuig nga kinagrabihang tuig din sa kalibutan. Ang mahibili niya ng tribulation period, mga dili magtotoo lang. Kaya kita mga magtotoo tanan, all believers throughout the world will be raptured. Sakgahon kita, unsay gisulti sa 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Ana, that is the resurrection of the church. Mao na ang pagkabanhaw sa simbahan. Ikaw magtotoo, if you're listening nining atong mensahe karong adlaw, you are a church. Church, ang tanang mga magtotoo, church. Dili pasabog mixed gotag church, dili nang kanang building diha nga kita nimong imong asudlan aron kamo kanang musimba sa Diyos. Dili na mo ipasabot sa church. Ang church gikan mo na sa Grigo nga pulong ekklesia. Yeah? Gikan man as kaleo. Original word is kaleo, means called. So, ang ekklesia mauna ang description sa mga tao, grupos mga tao nga gipaglain na called out ones. Gipagtawag called out ones ang pasabot sa ekklesia. Kitang mga magtotoo are the called out ones. O we are now separated from the world supposed to be. Although we are we are in this world, but we are we are in this world, but we are of this world, but we are not in this world. Well, mao nay mga that's kanang play with words. Playing of words. Okay, padayon ta sa atong paghisgot nga tanang tao nga may mungso lagi ning kalibutan are declared physically alive but
unsa, spiritually dead, totally separated from God. So unsa may solution? Solution is the cross. That is the only solution, the cross. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Wa tay mahimo niya na kay kanatugon man na sa Dios, iya man ang mensahis mao ni maayong balita sa kaluwasan. Kang ang John 3:16 sa tanawang gisulti sa John 3:16 daghang naka sag-o na niya na panuwan sila kasabot. Ang buti pa sabot niini kay gigugma sa Dios ang kalibutan. For God so loved the world, in this manner loved the world, that He gave His only begotten Son, uniquely born Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Okay? John 3:36, sumpay po na. John 3:36 na gayon. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. Ang life niya is eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but, sumpay, the wrath of God abides on him. Wrath of God, ang kapungot sa Dios, magapabilid diya kanila. Ang pasabot, kanang wrath of God, mao kanang linaw sa kalayo. Ang gitawag sa kadaghanan og impyerno. Matay mahimo. Therefore, the shortest message is believe or burn. Matay mahimo niyan. Okay? So, mao nga atong ipangisgutan usab mahitungod katong mga nagkalalay mga termino mahitungod sa immorality, impurities, passions, evil desires, inordinate lusts, anger, emotional turbulence, emotional tantrum, evil directed towards someone, to speak against someone, to destroy their reputation, abusive speech. Excuse me. So mao kini ang atong gipangisgutan, ang pagpamakak, intent to deceive. So mao ni. It's all worthless. A man who is committing all this sa atubangan sa Dios is disobedient. This means generally that troublemaking is often generated through the mouth, sa imong pagpanglibak, pagdaot sa uban, pagpanghukom. A man who is useless and worthless, kay siya na ay pagkamapa hitason, kanang bubuhuan gahi sa iyang he is a disaster in the local church. Mao ni atong gipangisgutan. O that's why God has 7 things nga iyang gidumtan, iyang gipanghimaraot diya sa proverbial size, this size nga to 19, 7 things that God hates. Diya sa verse 17, haughty eyes is arrogance. Haughty. Kanang mapahitason. Hambugiro ba? Okay? O kini is categorized as mental attitude sin. Nainumdum pa ba ka sa tulo ka matang sa mga sala? Mental attitude sin, sins of the tongue, o overt sins. Okay? Ihimplo sa mental attitude sin, unsa man? Pride, hatred, implacability, bitterness, magpagkamadinumtanon, jealousy, mao ni mga mental attitude sin. Ug ang mga sins of the tongue, unsa pa man? Well, you have kanang gossiping, judging, criticizing, bullying, mao ni mga ihimplo. Ug ang overt, well, mao ni yung murder, adultery, drunkenness, kanang kaning pagpangawat. You see? All of this, mao ni ang mga tulo kamatang sa mga sala.
Or where does sin come from, by the way? From the old sin nature. The believer's motivation to conquer personal sins is his personal love for God. Pauna. That is the solution to it. Nga ugmaron nimo kanang imong personal nga gugma kadto sa Dios, then maduot na nimo, ma-suppress na nimo kining gahom sa kinaiyang makasasala. Kay the true self-control that a believer can have, mao ang iyang paggamit sa unsa tong gihatag sa Dios. 10 problem-solving devices. 10 problem-solving devices. Na po ka mga unsa kanang pagsangkap sa Dios. Iyaning pagsangkap kanato ingon nga mga magtotoo. Gisangkapan ta niya aron sa ingon niya na dili ta kanunay may sukamod sa pagtintal niining atong kinaiyang makasasala. Now, okay. So it is disobedience. The principle is disobedience sa panahon nga kita makasala. Mo bitaw nga ako kang gitagaag mga bersikulo nga nagasuportar niini bahin sa sala. Kay, well, I told you yesterday that sin is never worth the trouble. Osto? Never. It's never worth the trouble. Dili kini unsa. Why bili? Useless, worthless. Kining paghimo og sala. You see? Mo ning sige na tong malmal nimo mitong kining sala. Hangtod nga unsa? Makita nimo unsay pagi nga gisangkap sa Dios nito nga atong maunsa, masuppress. Unsay buta sa suppress? Well, imong maduot, unsa? Mabuntog ba nimo? Makanang well, I don't know, murag magkuwangan ta mga Binisaya, basta kay to suppress sa gahom niya ng atong kinaiyang makasasala. Kay these are all about personal sins kantong isugutan. Na diha akong gihatag nimo ang Salmo 38:18, na sa Proverbio 28:13, na sa Santiago, James 4:7, na sa Salmo 119:11, na sa Galacia 5:16, Hebrews 2:18, James 1:13-15. So, mao na, sa diha nga ikaw makalinggat dayon nga, uy, tentasyon man eh. Bantay dayon. Be discerning dayon. Nga, iba naman kaunsay buta sa discernment. Makalinggat, malinggaton ka na dayon. Is that the right Visayan word? Malinggaton. Marukag, dalira ka makalinggat ba? Makadetect. Okay? Mao na discernment. Makadetect tayo kang kinisayop ni, kinisala ni. So, mao na, pagkamiton ta sa Dios sa iyang paagi nga kanang maiskapo ta niya na, makalikay ta niya na, o makabalik nga ta sa pakigambitay sa Dios. By the way, sa diha nga naata in the state of sin, what ay pakigambitay sa Dios? Putol. Nawa kung magaingon na imong kaluwasan, nawa ha? Dili mo na imong kaluwasan. Hangtod na sa kangturan. Once saved, always saved. Barugi na. Ni mong tuo ka ba niya? It's a matter of choice gihapon. Barugi na. Once saved, always saved. Ang imong kaluwasan, dili na kanang maapektahan sa imong sala. Di na. Kaya di naman issue ang sala. Karon ang imong status, imong kahimtang, ingon nga believer in time. Okay? Buot sa Dios nga ikaw magtuon siyang pulong aron nga mutubo kanimo kalag ug magaanam nagunsa kanang naanay meaning and purpose sa imong kinabuhi. You see? Mag-anaman na, maugmad na. Pinagisi mong pagtuon sa pulong sa Dios. Unsa na mo pagtuon? Paminaw sa gitudlo sama ni karon natong gibuhat. Paminaw sa mga pastor teachers nga naay gasa sa pagtudlo. Have that attitude, positive attitude. Kay kinahanglan natong subayon, sundon usab ka ng unsa
well, ato naman yung gihatag ni mo nga silbi nga memory aid nga kanang Operation PTA. Nainundong ka ba sa Operation PTA? P, we as believers must be in the right place. T, that we believers should be at the right time. A, that we believers should have a positive attitude. Okay? So, PTA, we must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Karon, you are having that right attitude sa imong pagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. O you are at the right time. Tukma yung panahon. Unsa. You are synchronizing. You are in sync. You're trying to be in sync with God's timing. This is God's timing. Perfect timing nga ikaw magtuon siyang pulong. O you must be in the right place. Niya ka sa right place. Hustong dapit nga magtuon ka siyang pulong. Hustong panahon. O husto nga pagtagad attitude. Kasabot ka? Okay. So, mao na nga sa diha nga ikaw makalinggat tayo na nakasala ka or gitintal ka, ang tentasyon lagi dili sala. Ang pagsugot ni mo maong tentasyon mo ay mahimong sala. Sabtana. Okay? Temptation is not sin. It is succumbing to that temptation that it becomes sin. So sa diha nga ikaw nakasala na kanang nahisukamod ka man sa pagpakasala, then balik dayon sa pagiging pinagisaon sa paggamit sa unsay gamiton. 1 John 1:9. Recovery technique mo pagiging recovery technique aron ka recover ngadto sa pakigamitay sa Dios. So that's 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao na 1 John 1:9. O usab diya sa Salmo 32:5. Okay? So mao ni nga atong pagpasabot kanimo nga aron sa ingon niya na nakay unsa, na nakay baruganan o kalig-on. Anam-anam nagkalig-on ka ng imong tanlag. You see? We must have a strong conscience. Kaya duha po ka klaseng conscience, weak o strong. Kanus aman ma-weak ang usa ka conscience. Kung wa kay pulong sa Dios, you become weak. That every time you make a decision, sama ni adtong unsa, sama ni adtong imong kinaiyang kanang dili kay kinaiyang magkasala ang imong kaugalingong kabubuton, your conscience, or your free will. Your free will has two parts, weak and strong. Sama niya ng imong tanlag, konsensya. See, in order to make it strong, and by being strong, you're able to make good, right decisions. Okay? So you're a good decision maker. Apan kung weak ang imong conscience, then every time you make a decision, those decisions will eventually be wrong, bad. See? So it's a matter of choice na po. Hindi ba? Unsa ka importante gyud a matter of choice nga imong pilian. So therefore, mental attitude. Mental attitude, ang atong pangunahuna, is the function of human thought. Unsa? Emotion is not, now, aniya na po, baliko na po nato ni, ang atong pagbati, wa kinilabot sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Emotion has nothing to do with the Christian way of life. Kay ang tinuod, the truth is, emotions' right function is to simply, unsa ba yung function? To appreciate. See? That is the right function of emotion, to simply appreciate. So, kung ako sa kapagtotoo lagi gidumala na siya sa iyang pagbati, he is controlled by his emotion, then he is a failure in life.
sorry to tell you that. Nga mo man po kay ngano man po musari man tangaon sa man kita mo man ni prinsipyo sa Dios, prinsipyo sa pulong sa Dios. Take it or leave it. You see? Negative believers use emotion. Maurag yung ilang magamit. Kaya man sila pulong sa Diyos magamit. So, ang ilang emotion. Therefore, they can never be winners in life. Di yun. Kung saan man nila himong mananaog sa kinabuhi. Pildi rin yun. Muna akong giingon mo. Ang usa ka magtutuong way pulong sa Diyos di siyang kalag. Ang iyang kinabuhi. Magkinabuhi lagi siya. Pariha rin yun dili magtutuo. Mabito akong giingon mo nga. Nakapagani. Bintaha pamanggani itong mga di magtutuo. Kaya nga namang bintaha man. Kung tanawon mo. Ikumparar sa usa ka magtutuo nga way doktrina. Ang saan man mo, pe? Ang usa ka magtutuo nga way doktrina, ha? Ang iyang kinabuhi sama sa mga di magtutuo. Wagod. Way meaning iyang kinabuhi. Way kahulugan. Okay? Nakaron, itandi ni siya sa usa ka dili magtutuo. Apan kanang maong dili magtutuo ha, mas sinun Visayan ini masin kanang obedient, masunurin o nagasunod siya, obedient siya sa mga balaod sa gobyerno. Mao na nga kay gasunod man siya sa mao nagingan lang nato nga law abiding citizens, mga talahoron, halangdon, kanang mga buutan sa tubangan sa katilingban, labihan gyud nilang kanang maing tao. In general terms, maing tao. Okay? Maing tao gyud. Wa siya kontra, wa siya pagpanapa, wa siya pagkanang pagdaog-daog sa uban, wa siya kontra. Buutan lagi. Manggihatagon, tanan nga mga virtues. Kay, nagsunod man lagi siya sa unsa divine establishment. Katukuran sa Dios maning gobyerno god. See, nagsunod siya. Laws of divine establishment yung gisunod. Mao nga law abiding citizen, apan. Dili siya magtotoo. He is an unbeliever. Ini kamatay niya ato siya sa impyerno gyud. Bisan tulog unsa mo bitan na mo kadto siya inikamatay na sa tao. Kadto siya labihang butana, kana ala litania gyud labihang taasa ang iyang pagkamaing tao. You see, apa sa tubangan sa Dios dili madawat sa Dios kay ngano dili man siya magtutuo. Mao na akong giingon nimo nga mas uitandi ning magtutuo nga way doktrina, mas bintaha pa tong mga di magtutuo nga nagsunod sa kanang laws of divine establishment. You see? Apan kining magtutuo, save siya, luwas siya, ni kamatayan niya ito sa langit. Apan huwag siya ganti. Namo na diferensya diha. Huwag na siya ganti. Huwag ito ng uban mo, pinusupo lang yung, okay ra di ay ni mo, tumagat sa langit. Okay ra ko na. Huwag ito ng ang uban mo, pinusupo mo, okay, mudawat ko ni Kristo. Okay, luwas na. Pagdawat na, luwas. Okay. Mayroon na sila. Bye-bye, Ginoo. Salamat. Naluwas na ko. Kita lang sa langit. Kinaluyan ng mga klases magtutuog. Maunay na. Maunay, giingon nga they are losers in life. Okay? Losers din sa kalibutan pa. Losers po dito sa langit. Losers sila. Ang bot pasabot, wa sila ganti. Wa sila mga purong-purong. Wa sila mga kanang unsang mga iparlay sa Dios. Mga kanang mga kaayuhan, mga benepisyo. O kanahangtod sa hangtod. Kahangturan. Dili na kay pila ka mga tuig o mga siglo. Dili. Hangtod na sa kahangturan na. Na mga bitaw nang inigadto na sa langit lagi, li atong imong museum of heaven nga nahimungan,
Ay mga dito nga Charlie Brown, Juan de la Cruz. Uy, tuarag ako. So lili tanawa kung sa iso diha. Makita nimo ang mga ganti, mga purong-purong sa mga benefisyong imong madawat unta kung imo pang gisunod ang mando tugon pahimangno pasidaan sa Dios di samtang dinhi pagkas kalibutan apan mo tan-aw kayo pastilan sipiat ko da ako tatong kapaymuslan dinhi wana di naman mahimong i-rewind pa ng imo ito sa langit di na mahimo na i-rewind oy. Di na mahimong mubalik sa kalibutan di na once you are kuhaon na ka sa Diyos mo na ang tuds kang turan na see so you will be regretting all of those. Can you afford to miss those? Naapatay panahon. Are you listening to me? Ikaw nga nagpaminaw ni ining atong Bible study. Karon ang panahon. Naapay panahon. It's not too late. Ang Diyos is just tapping His foot. Naghuwat lang yun siya. Anak, tubo lang anak. Sige, tuon lang yun ang kumpulong. Dihig yun ko magmahay. Na kay mabaon na dito diri sa langit. Kung ikaw musunod lang sa akong mga mando. Tuon ang kumpulong. Na bitaw mga pastor teachers diha, mga ebangelista diha nagapagaw na sila sangyaw nimo diha. Naranan nimo. Sa mo na naman kay kabuton. Hindi man puko ka tandog sa mong kabuton. Imo man ang tinuyuan, you see. Apan karon just the right time. Mao ni. Tomorrow may be too late. You see? So mao na ayaw ni kalimting prinsipyo din nga. The Christian way of life is a mental attitude life. Okay? So, kung wakay pulong sa Dios, diha nimo, ang imo ang nagadumala ra gyud nimo mo ang imong pagbati. Failure ka. So, imong tinuyuan. You are a product of your decision. So, negative believers use emotion. Thus, they can never be winners in life. So, ang buot sa Diyos nga ikaw mas stable, mentally stable. Kaya mo man mga area sa mental attitude. Kay ang Diyos, buot ni mo nga you will be mentally stable. Stability is a direct result of peace. You see? Na nakakalinaw. Worry and fear is the opposite of stability. Nga naman. Tungod kay ang magtotoo is making emotion nga mo iyang boss. Mo ba iyang amo? Na mo na. Every time you allow fear to come into your life, you as a believer, wa ka kinabuhi sa espiritualong kinabuhi. You are not living the spiritual life. See? So, kita, gimanduan sa niya ng mga pulong sa Diyos. We live by faith, not by sight. O, if God is with us inside the operational divine sphere, we are filled with the Holy Spirit. Who can be against us? Na. Mabito itong ahong giingon ni mo nga, doon ay tulo ka mga major protections sa magtutuo nga na ang nagapuyo niya sa operational divine sphere. Unsay laingan sa operational divine sphere, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, ug uban pa. So, maunay perfect environment usap. Buot kang makatagamtam sa perfect environment. Bisag taliwa ka sa mga kalisdanan, mga hulga sa kinabuhi, mga gumunhap ba na, mga kanang pagsuway ba na, mga disaster ba na, catastrophe ba na. In the midst of all this, ikaw makabarog. Kay ikaw unsa nakasasulod sa operational divine sphere. You are being protected by three major protections. Unsa man to? Guardian angel is number 1. Wall of fire, number 2.
o unsa encapsulation. Kaning tulo mo function ni silang tulo sa diha nga nakasasod sa operational divine sphere. Luoy ka kung tuwa ka sa gawa. Wa kay protection, you are unsa vulnerable, you are open to all the dangers. Iba naman kaniya tanong puyo nining kalibutan nga nagkasamot na ni ka kuyaw puyan. This world is getting more dangerous place to live. Kung ikaw nga way hinagiban diha, wa kay panagang diha nga pulong sa Dios, looy ka. You are a casualty in the angelic conflict. Bugno nga espirituhanon. Kasabot ka. Dili man tataga dinhi lagi. Tagalangit naman tang mga magtutuo. Nawa man ta maghinambog tingali mo kadtong makadungog niyo. Bugiro rupod mo. Tagalangit. It's a matter of choice na po. It's a matter of choice. Mutuo ka ba niya na o di? Basta kay prinsipyo na spulon sa Diyos. Prinsipyo ni sa Diyos. Mudawat ka ba niya na o di? Imo hapon na. Kasabot ka. Ato lang yung padayag ni mo, gipaklaro ni mo. Nga humani mo dawatas Ginoo sa Kristo ingon nga mo luwas ka. Tagalangit ka na. Di nakataga dinhis kalibutan. Sabta ginapagayo. So mao na nga ilhagin na nga kining atong gihuptan na yung prinsipyo, live and learn or learn and live. Sabta ni binisayo na to, live and learn unsa man na pagkinabuhi una pa nimukat uni mao nay wrong way sayop nga paagi kay magkinabuhi magkaguna ala live and then learn later. That's the wrong way. Sayop. Apan ang husto, the right way is learn. Sabta una, tun-i una, kat-uni una, and then mao na kinabuhi. That's the right way. Kasabot ka. So ayaw ni kalimting prinsipyo. Live and learn or learn and live. Ang atong kuptan, gunitan, barugan, mao kining right way, which is learn and live. Kining atong gibuhat. We are learning, right? We are learning. Nagkatuon ta. Unya, human itong makatuni, atong tuuhan, ato kanang panag-iyahan, atong angkunon, ug ang Espiritu Santo mo'y mukapaklaro pag yun yana. Mupatinaw, aron mo'y atong kinabuhion. Kasabot ka? I hope you get the point. Now, fear, atong tukbilo na po gawin ng fear, kahadlok. Kinig yung fear, yung kahadlok, labi na yun ning mga dili magtotoo, no? Okay. Ang mga dili magtotoo, nagyod kanunay ng fear. Murag normal na nila. Kaya nga naman, well, naman po yung mga di magtotoo nga, mga isog, mga ligon, apan tungod kikabarog lagi sila sa divine establishment, laws of divine establishment. Apan, ang usa ka magtotoo lahi, he is on a higher level, higher kanang dimension ang iyang pagkaunsa, pagka-isog o pagka-ligon. Okay? Karon, fear. Naan kining mga dili magtotoo. Kasagaran mga di magtotoo, mahadlok o mamatay. Gusto? Fear of death. Mao nay ingnon ta kanang muragod na kanunay gahulga ba? Maghisgot lang tagamay o may tunog kamatayon. Kuyawan na sila. Ayaw, naghisgot tayo. Adlok ka na. See? Nga man, na-develop nilang fear. Nga man, unsa man ang fear nila. Ang tinuod yun na, they have that fear, kanang ilang kadlok, fear of the unknown.
Sabot pasabot. Naslay kadlok sa wan nila may bawi. Unsa may wan nila may bawi? Ang wan nila may bawi, ang pulong sa Dios nga nagaingon nga ang kamatayon mura ra ni og matuog. Fear of the unknown. Was sila masayod asa sa mabita ng naikan ng ug naay mamatay mo yun sila. Hinaot pa nga tuwa na siyas ginarias langit. Madabad ay hinaot. Okay, it's either kanang namatay mo kanang mudangat sa langit or sa impyerno. Duha ra man gud ning agianan. Ang uban po kang mga relihiyon kaya nila magdugang nga usa na pamay lain. Duha ra langit ra og unsa impyerno. Namaw na ang moadto sa langit mao kadtong midawat sa kaluwasan, midawat sa unsa kanang gasa sa Dios nga labihan kada kung gugma niya sa tao nga iyang gitanyag sa tao aron siya maluwas, aron moadto sa langit. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. You see? Apan kadtong mudumili, musalikway, ilang iwakli kanang tugon sa Dios nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Asa man sila mudong? Natural. Adto sila sa pikas, dili mo adto sa langit, adto sila sa impyerno. Linaw sa kalayo. See? It's either or. Mao na nga karon ang panahon nga tun-an nimo ang tinuod. Once you know the truth, mao bitaw nang Juan 8:32 ang sa gisulti. You shall know the truth and the truth shall make you free. Kasabot ka niya na? Free from what? Free from fear of the unknown. Na, kaya mahibaw naman ka sa kamaturan, sa tinuod. See? Ang pulong sa Diyos, tinuod, matuod, kamaturan. Narani mong mutuo ka ba niya? O di, hibaw ka sa resulta. Ang tugon sa Diyos nga, tuuhi lang ang bugtong anak, namatay gud siya para sa mong mga sala. You see? Mura na. Sayon. How simple is God's truth sa iyang pagpadayag sa tao. Ano, ang tao man God. Kayang tao, mo naigingon sa kong amigong, kayang tao scientist. Maghimo-himo iya. Nanay plano sa Diyos nga hingpit. Iya pag buhatan, pag yun yung laing plano. You see? Ano mang gining tao, no? Scientist lagi. Maghimo-himo gisag iya. Mo nagingon sa akong amigong pastor nga, magbuho yung ila. Magtuman yung buho og ila. Nanay, higpit ka plano sa Diyos. Perfect plan of God. Himo pag silang ilang kauglingong plano. You see? Mo na ang plano sa Diyos hingpit. Klaro kayo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. You see? Kay siya man ang, the Lord Jesus Christ is the kanang paghulagway niya sa Diyos nga Amahan. You see? He is the kanang revealer kinsa og unsa ang Dios. Siya nagpakatao gud anak sa Dios. Maura na. So once nga may bawa na nimo balik ta. May bawa na nimong kamaturan, wa na kay fear of the unknown. Kasabot ka. Di na kamadlok. Maghisgot ng kamatayon. Ganahan pa doon ka. Kaya ang tinuod yun. Dugang pag yun yan ha. Ang kamatayon, igo, pariharanas matuog. Or, kanang ikamatay sa magtutuo. That is going home. Kisa may mahadlok of going home. Unsa gisulti sa Dios? In my Father's house are many mansions. Giandaman na tagpuloy-anan sa Dios. Yaman ang mahadlok man ka. Nga moadto na dito sa atong puloy-anan. Nga hangtod na nas hangtod. Temporaryo naman itong kinabuhi din, ba? Life is just a passage of time. Ayaw na kalimti. Just a passage of time.
We are here today, gone tomorrow. You see, naidaghang mga bersikulo nagasuportar niya. Mao na nga. Pagkamiton lagi ta sa pulong sa Dios, patunon tas pulong sa Dios. Humana to dawata og tuohi, gamito na to. How ridiculous to collect Bible doctrine in our soul and not apply it to our circumstances. Katawanan ba? You learn doctrine to use doctrine. Basta? Once nga you learn it, you believe in it, you can use it. Mao na. Ang tinuod nga kamatuoran, tinuod pa kamatuoran pa doble na. So ambot pasabot that ang kamatuoran nagsulti nato nga luyo nining kinabuhi. Luyo nining kinabuhi. Tuan na ang atong puluy-anan didtong gahuwat. No more tears, no more suffering, no more sorrow, no more pain, no more death. Na, Revelation 21:4. Ay nakalimti. Ug didto sa langit. Psalm 16:11. In your presence, sa Diyos ba? In your presence is perfect happiness, the fullness of happiness. Di pa kanya na maginaminam uban sa Dios hangtod sa kangturan nga wanay undang sa imong kalipay, kalinaw, unsa pa tanan nga mga positive things tuwa nagahuwat. Sige andaman ta sa Dios. Mao na nga karon is the right time to prepare. Kay ang langit is a prepared place for prepared people. Kinsa man ang prepared people? Kitang mga magtutuo nga makugihon, masubayon, matinud-anon, kanang nagkugis pagtuon sa pulong sa Dios, pagpatubo sa nung kalag. Hindi man ipagpahambog. Pagsunod ra ni, pag-obey sa mando, sugo sa Dios. Nagmapaubsanon lang ta sa iyang mga mando. Kasabot ka? Mao na. Wanay lain nga paagi nga kita makatigom sa atong kanang mga benepisyo nga atong pahimuslan na dito sa langit uban sa Dios. Ganda mang Dios oy. He sees to it nga magmalipayon hangtod sa kangturan. Apan kun imo kining isalikway, magnegatibo ka, wa kay gana, way panahon, ang imong kinabuhi miserable, ikaw ra pod ang mabason. You are a product of your decision. Mao na. You are not free. Matud pa sa John 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Dili ka free, dili ka gawas nun kon wa kay pag-ila, wa kay pagkat-on sa kamatuoran. Okay? So I hope naklaro nimo kana ato pa kaning ipadayon ugma. Ayaw gyud si piyatang sunod ni sumpay. Pagpadayon kini wa na ni undang hangtod na ni sa kangturan, hangtod kuhaon na ta sa Dios. Hangtod na ni sa rapture or kamatayong physical. It's either unsay mao na kuhaon ba ta sa Dios sa pinagi kamatayo sa lawas or pinagi sa rapture. The next number of God's prophetic timetable nga mao na atong gikahinam-hinaman nga we're looking forward to it. Musa atong ipadayon kini atong pagtuon bahin sa Doctrine of Sin. Magampo ta. Amana mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mugdugang pang mga kamaturan ning adlaw. Salamat sa Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong pagsangkap kanamo sa imong kamaturan og niining Bible study through the YouTube
ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining imong giandam sa kaniadtong wa pangtanan mo sa among gipahimuslan kini o Dios. Dasiga lamang kami, hagita kami sa imong kumaturan aron kami makapadayon sa pagsibog ng tusunahan. Dili pag-atras kun dili pag-abante sa among kinabuhing Kristohanon o among pagkabot na niya sa spiritual maturity nga diyan na kami capacity for life. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.